Balay sa bisdak. Balay sa bisdak. Sa bisdak nagsugod ang among istorya. Podcast na kiyatapan puno sa panakiusa. Dili lang kinigil kundili komunidad nga tinuod. Bisan pa mulabay ang katuigan, diri gihapon mo duol. Dili lang kay lunsay nga katawa ang naagian, adunay mga kasakit, apan wala gihapoy biyaan. Bisanon sa pangaunos ang moabot og mosulay. Ang bisdak kandam kanunay nga mohatag og hupay. Bisdak, bisdak ang among panimalay. Bisan asa ka padulong, may mabalikan ka kanunay. Hiyat sumbugan, broken, ugang mga hilomon, banhanan, bigaon tanan sila, dawat din hikaron. Bisan masingitan pata og bobo sa bossing nga estrikto, katawan ra gihapon kay pamilya man kita diri sa tinuod. Si Uncle Invicto sama sa bombo radyo ang tingog. Hilabihan kasungugan sa estorya dili mabungog. Si Hot Tito Pogs kalit lang nga mo sulte. Totoy ko ang sulti nga makapakatawa sa uban hilayon. Si Aseo maski at pasata ng may kakiat kon ana siya, dili gayud mahilom ang banon. Ug si Bisaya nga permente lang nagsubo og broken, apil gihapon sa lingin ang kasing-kasing pabilin nga bukas. Kon magisgot og pan si Madam Seduce ang bahala sa world boss. Si di natulog ang andam sa pagpakigira. Si Foke nga kalit lang mawala sa pananaw, kay dito na usab sa kaban nangita og kabilin. Sinye ko nga sige og reklamo, apan maayong mananambal. Bisan pa magsige og yaw-yaw, siya ra ang kasaligan. Ug si ka-ultron nga nailhan sa iyang kabigaon. Bisan pa sa posisyon sa higdaanan, mangita og paagi. Bisdak, bisdak, dili lamang kini usa ka podcast, kun dili pamilya nga lig-on, may gugma nga dili mapunyas. Bisan kiat o seryoso man ang adlaw nga moabot, aduna gihapoy balay nga mabalikan sa tanang higayon. Basta sa bisdak wala gayoy diyaanay, hangtod sa kahangturan kita-kita